At least kada usa ka bulan makadikita ako panabo. Pero ato kita dito mati kay may San Roque, adi tala nagbibilin dapat di pilkag. Oy, damat napakiana. Ano kuno ton kay no kuno pagtawaga kuno nga pilkag. It karoyag sigun hini nga pilkag. Amo to ng Philippine Active Group. Nung ka maghapon, amoy na nakadto dito may pilkag. Oh, nakadto ni hakuan. Pilkag mansyok nga kilala ka mo kan mansyok pa. Durining kaantik. Ang pilkag amo to ng Philippine Civic Active Group. Basta Domingo nga adlaw makikita niyo dito tanawon native litson. May dadi di mga native nga mga manok. Kanang amo tutunay nga sadok. O kanang mga bit kong inano. Oy adin hani ni tikang indin Davao de Oro. Nagikita mga bulad. Na iliw gud agit nga hipon. Natarayata yan didit ka bularan. Ani nga dinit para bulad basta Domingo na. Ano moro pa pisto din yan kaysa dito ano halo yan Muti ya. Brasa ito. Oy ano doon baga na kon man kita butukan. Oy good morning. Today is February 16 2024 2025 ba ito 2025 time check ano nga oras na temprano ka man alas 8 malas 8 okay do sorry may dangay nag-imbitar haton wari man ako luwat utro luwat ano pa kaya dito pa ngayon itong January 20 January 20 pa ngayon na dito wari makita baga maka numdum talagang pati ito na pati gyapon itong date nangangalimot kita o kay mamay ka madtuntad to yun na pastrana shoutout tayo mo Louie utrogyap na nga limot oy okay utrogyap na nga limot ti Louie utrogyap ti Louie na nga limot okay basta nakakitahin classmate oo nga tuntad to kita pastora na to kay na message sita alas 7 na tayo pero ka-oras nga dito di kita gyap pamaramit naing good banda ati masaya na tatubuhaton na kay Domingo man or pag kita makagkuan nga dito daw at least kada sa kabulan long lives good morning brother at least kada usa ka bulan makadikita hakuan panabo makadikita pero ato kita dito mati kay may San Roque adi tala nagbibilin dapat di pilkag oy damat napakiana ano kuno ton kay no kuno pagtawaga kuno nga pilkag kay no kuno tadi kuno yan mga purifier police station court abaw kuan postal dago lang ka pisigan oy ori ka ate Edmond ginhikan ori milog nga to kanda kuan asini pagnarang ni ini nga pilkag it karoyag sigun ini nga pilkag municipal trial court asa paggarani nga pilkag pilkag nga sinisiring amo to ng Philippine Active Group man kung may nunumdum ka mo arwaki mga mayans ba nunumdum ka maghapon amoy na nakadto dito may pilkag man amoy na nakadto dati nakadto ni hakuan pilkag mansyok nga kilala ka mo kan mansyok pa kita ka durining kaantik ang pilkag amo to ng Philippine Civic
active group. Kag sumati kita dito matikang, oy. Oo. O pingaga. Uburo balabag naman kita, sangkay. Oh, Domingo adlaw. Tabo. Ato kita dito matikang. Okay, nagtikang na nga kita. Okay. Logo daw. Basta Domingo adlaw, makikita niyo dito tanawon. Oh, di mga native litson. Tagpira pang kilo. Ha? 600. May kalay ko, malawm-lawm. May dadi di mga native nga mga manok. Kung karoy niyo magtula. Oh. Ano? Ayos. Masugad kita, sugad dita aton karombo. Oh. Ay para tabon. Oy, mapingaga. May dana, di na. Kay maram ako nga magagi ko mahal. Oh. Oh, panalipdanan. Oh. Salamat sa kaitan niyo. Oh. Ay dira kay di pwede na magmaro ko naman na. Oo. Marikas. Oh. Panalipdanan giga ka na suportahan. Kuan ini ang panadlok. Oo. Panadlok ini kasi tao. Oh. Sige, thank you. Oh. Panalipdanan nito niyo talo sticker. Ga naman kita. Ano? Okay na. Oh. Adi man napakaya na. Ano't may ada di ha? PRK Hardware and Construction. Kompleto nga di. Ano? Damo la di dati pagpipilian. May damakan. Oh, mga ano? Ito di. PB pipe. Lagat pipe. So kita di. Ato na liwat, ato man kuro kabayo. Oh. Kuro kabayo. Oh. Kung may mga diferensya di yung mga paningin, yung mga mata. Adi lang di dihaan na baunag, optical clinic pero sarado rin na kay Domingo da. Oh, dito kita marumbo. Man, dinit nga himo. Ha? Ikaw lang nag-himo din? Dini nga himo. Mayorga. O mayorga, tingnan pa ka mayorga. O kada Domingo na kanika. Tagpira man sa dito. 100. O 100. O matutunay nga sadok. O kanang mga bit kong inano. Oh, sadok tika pa mayorga. Kasi nga nila ay sangkay, tika dikitian ka. Oh sige, nagwo-walking na lotik nga. Aksam kay. Hay kita magi. Oy, ngapay nga, aga. Dili kita sulod. Oh. Para may baliwat ita't baga kuan. Tisugad ta trombo. Awan ko nun mga diri kung bago ko no reject ini ko niya. Papay para manok, tubong ba tubong. Oo. Ayam. Tigpira man so dito. Ito. Kilo. Oh, 30. Adi mga upa para itik. Tapos amin ni direct. Oo. Amin ni tunay nga kartel din niya tanawan. Ano? Kartel din ang pilida no? Ay pagkita po tayo ko sabay ito makabuhi ka. Kikinita lakay sinugad no. Okay. Ay. Malawad ano. Sige mano. O adilan didi bibiling ka mo pa ha. Adilan dapat didi may sunroke. Oo, ano ba kita mapukdul. Maling niya ang gulin niya. Durik maluwas. Bakit tignan po dito ba? Pao. Oo. Hoy! Ato na litson. Damot litson na din. Basta Domingo. Labi na yun ang masirak. Uy, hinihit maparot.
Apay nga aga. Oo, alagad adalah gawas ha. Suot kita nga di. Mo pa yun at sirak. Oy, tabi po eh. O, di rin mga presko nga mga utanon. Presko nga utanon. Repolyo. Wala mo diri. May panalo. Ay din dapit may kuan may San Roque Barangay Hall. May didi. Dami diri mga presko nga mga utanon. Oy. Panalag sa kita la din ni makuan. Ari nga ni sangkay na liwat. Malunggay. Cheese pandesal. Tag 5 ang buok. Sana all. Nag-viralit nga, alagat viral. Tag. Oh. Adi ang Japanese cake. Tag 5. Ay. Oh, ayun kay. Oo. Ay, sir. Gimuro balabak. Oo. Mamay. Uy, adin honey. Man, pure honey. Di kang indin. Ha? Davao de Oro. Tagpira man ang kuan. Adi. Alat nga rin at balaga na. Tadi tag 170, adi 170, 270. Ano't pagka-diferensyan 270? Ha? Magkay na magkaibayraan kolor. Kuan man ni dark na ni siya buwang nang gipuha ka kini light. Tulo pa ni kabulan di. Kung baka kuan na ako ang bahal. Oh, Bahal na ta adi. Makatikan mo ka dark ang kuan dugos. Oo, adi man nun dugos oh. Ad na rin balaga na ngaran. Ha? Alin aringasa? Ay aringasa. O tatakan na lang sticker. Ay pag pinano mata. Hello pag pinanumat oh. Okay. Oh. Ay. Mga utanong. Utanong. Ay. Ada mga tilapia. Man? Tagdus na kapit buraw. Gusto po punaso. Tilapia no 20. Ano ba yung tilapia ano? Ay, tagdus. Baka bugot. Malibot kita nga di. Ay, mo malaki. Ini danak di 50. Palit na magitan siopaw. Marasa ulit siopaw nila. Jadi tinatawag nga miyaw-miyaw. Uy, adin harang. Sili, amo ta ko naman nila sila niya. Ani mo sir. Tigpiro tinin. Tagjis, ani 20 adi. Ano pinagkaiba di? Oh, iba na tini kay ko ani siling labuyo. Siling labuyo. Original. Tapos nagtitika yan nagpupulay ni di rin. Oh, amo tiya. Mapula na yun. Oh, amo tiya. Di Aw. wala ni kay maron ka man yan baga iburugas. Oo. Inton sis. Wala iton patilaw. Ugad lang magda. Ala, nakapanunahon ni manok pwede tilawan. Diri nga ako. Dili ka magpatapod pag patilaw. Patilo kay makuri na. Kahit na maglalaki kuyag. Sige, di na lang. Kira, dua. Mau salah tigpiro ton man yan. 20. 20 na to. 35 dua. Ay timo. Ayo, kilanid to. Sadlanay. Anay. Gerald, Gerald po eh. Thank you. Kita kami ganing papa Salamat tayo mo. Salamat tayo mo no. Gerald, shout out. Loga ni Gerald de los Reyes. Thank you Idoy. In English ngayon kita. Thank you for watching me para papampam. I hope I entertain you so much. Ayun siupaw. Ngali kita. Ano yung kikinaong kita? Maraw sa gudlot siupaw.
Ma, gusto ko gaan. Nakalaga na ng bunay. Ma, ulam ko bunay. Yan naman, ma. Oh, mga bunay ah. Mga busag. No, suko. Sabi ko, wala na raw ako. Ayun, shout out kan kuan Gerald de los Reyes. Oo, kita kan wi ay gido konsihal friends lah ha. Konsihal Quintin. Unang kauna kita supo kay bro, supo meow meron nakita di ding harang kakaibaya bagaman niyat karabasa ng style. Sirayan tatapoy pala. Man harang inin itinin bagaman niyat karabasa alagat karam ha? Banggi. Sarumbanggi pero harang niya. Oo. Gusto niya pampaksiw. Pwede tilawan. Lagat tilawan. Lagat tilawan. Hindi na lang may kandigoy didi sa tip. Wala kaging pakita pang paglabo yan siya at napakasusbaranan. Tiyaw. Matutot mga bulad da. Oy, mapinga kuan. Oo, shut down. Shut up. Ito na magigit mga bulad. Di ko lang paparongon. Okay. Oy. Di ko lang paparoon kay para itibay na naruruyagit. Di naluwat, iba naluwat ni harang. 20-20 lang no. Dalawa yung pagkira. Pwede tilaw. Pwede tilaw, ari. Di nga ni maglagat. Di nga ni maglagat na saragan. Idi wow. Oh, di sagmani. Man. Bagirot. Itibahin niya to abroad sigurado. Oy, shout out tayo mga taga abroad. Maris Ogino. Paborito ko ng isda mo. Palad. Kuha na nin, tabas, boss, tabas. Tabas. Tapos adin pagi. Dire, boss, biyo tinin niya. Maya-maya ini, maya-maya di ulo. Maya-maya. Lager. Tabas, ano? Logod. Woo! Ali, Cinta pala to, Nay. Cinta. 104. Oh, hi! Tarasa itong gimpapak siya, gimpriprito, ano? Igang. Oo. Diba gintutula, di rin na. Di rin na. Adin mitros. Kaipiran mitros. Ay na ikuan. Ilan ni mitros. Ito nyo. Para natkuan, para naton dart. May na dart nito nyo, dartboard. Hindi wow. Di ba? Oo. Sana all. Hindi kita mga bulad. Ano mga bulad.
Wala naman didi. Ah, didi dapit. Awa, ito na dito ngayon. Ay, bro. Ah, ito na ngayon ditong bulad. Marasa bulad talaga. Bulad. Mamot-hamot. Pusit. Dito. Pusit, Senior San Miguel. Pag ginpaso lang, Ma'am? Oy, giyaban oh. Man, parang mga may cancer. Da ko kunit buligit giyaban ano, dire paninog. gadlaw. Tadila. Tigpira man suga dito niya. Gadlaw ha? Tigpira man to sa 18 kilo. 80 an kilo. Kinilo ngayon. Inin. Tadjis ang pundok. Doon. Pwede ko na tumilaw. Madaraho giya. Alaga si tilaw adi naman. Wa man na naton main event. Man. Ang mga hipon ba kay malaom-laom nainunong dungguda kiton paskilan nailiw. Oo. Nailiw guda git nga hipon. Di pa. Awan ini. Aw danggit. Aw. Awa din danggit. Man, ang danggit. Natarayata yan nadidit kabularan. Kamati ko mas marasa yan nga sura. Ambit kita na may data naman harang. Kikirisan tala. Tagpiran hipon. 100. Ambit. 20. Sige ka ng 20 lang. Hain marupay. Parehas sila. Man 20. Butanganin harang. Tapos butanganin kalamansinganhin. May dito nakuha. Nakabutom kita. Nakakaon ka naman siupaw. Man? Oh. Uy, nakakatats ano? Nakakatats si Gerald de los Reyes. Thank you for watching me, Idoy. I hope we are doing fine. Ha? Thank you. We talk with your father, with your dad. Thank you for watching, ha. Oh, 30. Di. 35, 30 na lang. Ora na tag 30. Ora na tag 35. 35 dito ka kanina, 30 na lang Yan na yan tag na. 30 na lang. Pag-ubos na lang, no? Oo. Tala, mga sangkay. Oo, da mo pa din, eh. Nang pa din parang no? Parang bulag din, eh. Tatsura yan, marasa, hipon yan. Oo. Oh. Mamay kala. Ikon na message kitang temprano. Sigurado hadto kita nakatilaw kitang litson. Nakatilaw kitang litson niya na hakuan. Kapastrana. Hindi kita makahabol makuri magpinaspason nga dito takay kay harayo ay gihap. Lawlaw. Mga lawlaw. Ay kahit ito no. Ano nga din parang bulag basta Domingo na. Mo penira piso din ni kay bagaan kaysa nakad to ano moro pa pisto din yan no kaysa dito ano haluyo no. Pwede ni pagsulod. Dadayon. Makahamot ka dayon. Hipon, lawlaw. Asin. May dana. Okay, nagdara ako kay... Oo. Dua. Nagdara ako. Nagdara ako kay maram ako nga maagyak. Anay.
Okay, thank you ha. Oo. Tala, sugarong talanay, mga kasangkayan. Ha? Again, this has been your friend. Ano, dito kita gawas. Orita nakikitaan nga kuan. Orita nakikitaan nga ano pa ini? Orita nakikitaan nga skyline. Nga mo tutat mga paakuan. Pasalamat ya pa igbaw. Baka igin tutubyan kita bisil Saragati. Saragati. Oy. Hipon. Hipon man. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabili lagi hapon nga iubos nga sangkay. Whoop! Woo! Oh, yan kay. Ay, ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Oy, chup chup. Oh man, marasat mga litson din niya. Oh, ha? Oh. Matraffic. Oy! Tabi na po eh. Bay magpakasabod ha. Oy, ang kay. Ato bago na lawat nga haon. Ato na natin litson. Nagtitigid ang litson na tanawan ha. Oh, okay. Man. Ano mati ya? Braso ito. Ba. Okay. Aki,